Clumsy eating chow. Kari lebi kata banaw. Ho. Nungai libo biman. Nang bu uda ba kuiri ni tawsiya. Aiga ma kapuna tuimine hey. Hay mà, xin chân chi ri đấy. Anh muốn mình làm cái rồi nãy đó. Lan kiêng như cô, nhưng thằng này xem kiêng. Kiêng tu kan nang thudo. Asita ni si ikari. Ibu mo majay mo. Ko sakali. Taw majay mo. Yare henjang. Cái hậu rồi ba, mình mau uya cái đó. Cái nó uya da bago. Masa pasaradi hangi keno. Pasaradi hangi dia. Sano. Sabi ka ba kang wari sana na hanubi ka ba kang sana ka draw? Ima ay nupi mo pa mo. Nate ba? Kuji kaitil da pamba kurabi mangi ne maki machan pitok ne. Ha? What a down market. Oh my god. Kanino nangyari ba? As ima, pagong dani yana ba hainaro ay di janam ta adre dan wari sa. He. Nang gumbanu pinaso ay gichan pa do. Pagi tormani ko. Yung thong macani kanga banina nang na pamsiri mine. Kanay ba? Nang kanano? Engon de kasukanano ka Harry. Ibe man nang bulay ba gabi. Kaya na nang bulay ba gabi. Amating John ba sa gabi. Aduga lay ga am kamu John ba gabi nupi ni kaya na. Ay si Maharani. Nitogi nupi Maharani. Oo. Clumsy Maharani. Hey, jatuhe side. Kuram ba gitaro ka na yung da. Ay gizan pa do. Tuna tokto. Nawani gimari do. Tuna tokto. Maharani. Nang Maharani niya niyam na pausa ba iwaro. Nang nasan pa do ay nahurog ba na tekang ito na. Manahurog pa ni ingoda. Yam hinsin gano. Ay ngonde ka suong ka nagkakumine. Karino ni. Nang namay do ka tazalura nang. Kumdahay bro. Aran bahari ba di kumdari mi. Lai nupi ni nang di. Yam na lai oy ni nang di. Nang gumana ay imo na lakra ba di na yung ka do kang kong say gani. Nang hek to putra bane nangi kakaga nanga ne hin hat to mi noi bazar se da ko kai the se da mai tha to mi noi na pa na sa dunga ma di to wo mai tha ga ni kai na ai so mazai bungo da hai to mi hima mazai bungo do ai gi cha ai na pham wai ga pham ga ni le pwai da de ko ni nang hai ga chat to bani pa na te khang gi na hoi phari ying na se du di Challenge, challenge. Ay English ay tekang ito na. Wati warim tarokan. Masagin pa maroon na kihen na karim mo ay sa tabi ng naso ako imong gimaw ko ay sa ringin niya. So down market, oh my god. Papa, nasi di ayam na ikaida. Kani tao na. Papa. Nasi dine Maharani na ingon dine yam thina jira kre tu sumya mamang da kai the da Chay di ay bro nang na ti mong cha da ba thabak tor ba ni na chay rak tori mi ne ikai ngai thabak tor ba ni na ikai nang dori mi ne ibe ma nang si warak pa interview nu pi ni nang papa mai hai ka no sumai hai ti ka mai hai pa no ai wari si tao ba hai ro ti ro Maharani ki ma ki machano pa mazai bungo ka ai ga ne kuini ye ba ko ado ma na khanga ma re ado ai ngo da kai the da ne me mamang da ne chairam mi ba ado abung ai yam ne ikai ai sini ma na kai no hairami kaka ga ai ga ne mai tha gi na hairami tok tra ba Tari, ma kumana so akwai da mai tha ga ni kana ma kari matik lai da na tauge na pa tauge kari hari no ai ngo da haro papa ma na ne ngo da ne chingan bilai nu pini ga na so hairami mo yum da mama orient ne ko kang khung chai ga ni hai adu ni hairami se adu ti tau ba ta re da na pa tauge asinu na mo na pa tauge Yam na kan ba khoai ta nghe kan ba yam na kan ba khoai ta nghe kan ba ta ma pa lai tra ba JINN nang thok ro lao ai ki mating kharapang mo gi la thong lo lao ai ki chan pi ki ta mating pang ro lao ai ki se am wa de nang na tra ba di ai se hing bam dai do jore nang la o带到人买吧。
Azuk yan na yung mga kauri ka rin kino. Di so na mahimanay ka rin tayo niya. Ang ako ka rin tayo niya. Kadyo na magkauti ko sa na ay manang talo sa laysin eh. Harwa yang har. As nanggi mahimanay takpisiti yang kangre haisini. Ay wari siya tao, ay wari siya hana tao. Nanggi wali tuta ni na tangi na la ibase. Hayro one. Tingin ni pung baro tagi to ne ay tingin ni. Kani ino nang nado yang manjan dito kay lege nang tabak kay lehogi. As ay tibida to menjeri nga dapat lain ni nang bu. To he. Wari liro ito mo hindi chala dropan. Imay pema. Kaya pare lirage. Sundaw ba ni? Ay ki chanu pido. Ado ka ni. Ning togi macanu pa. Mazay bungo ka ni. Nuksinare ba ko? Ado mabani si. Luhong na ba ang tasinsi? Mama do. Mama hinjabi to na ni. Ay chanu pido nahan. Yam tina maya mamangda. Insult to bida. Mama de. Ado. Nang amtang kayong silod na. Okay, I will try my best. Ay tao gitu di. Ay may mamado working ako. Yam hengan drive. Pare do di. Nang thok pa tao ro. Ngasi nung dang di hawra si ko matao bi. Nang water no matao bi. Ay hekta ko nung yung na machala dropa ni Hojik. Ay tao rong liyang. Tumagi. Kenano? Hold on, or malida. Kenano ni? Kenano tu kay hippie diba? Sinam no? Nang lo? Nang taway din eh. Pagi taw ganun eh. Engon na. Ibi apa ibi? Ay sinang isnam no malabo. Ay isnam no ganati. Nang hat kilak pa ne. Kenano nang ko? Kisay ni. Kita gano apa ibi? Ay nawala wahay eh. Uy ma, ganun eh. Masakuti siga kiba na. Iya, nang kiyang pasalata na. Ay tini, sak pasabata ni. Tamalaray no pipo naman na ingon da ngawri pa ni kangita na. Hosik ay nakuwi pa si kung mga 25 kangita na. Ganun eh. Kari-kari nga ganun eh. Nang kanano, kari-kilay no sida. Nangin na sa pa daw. Nangin na sa kadi maming no. Maming do ano. Raskumar Aneba. Okay. Anay ba ga? Ato ka ako'y gimay ba? Kano ga? May ba masano pili maming na kaling ako ako rin eh. Pare. May ba masano pito ato ka? Mabani sinusine ko. Ato nung sinabado nang na marakta tinumay na dum hagas holi sa kaling no. Kasi kaling mabani nusinare. Lauhan biro na. Kaligino nang na aduyam na or prayam salsa. Karino, ay kitani pani. Ay nahay ba inda na kari? Kari ka na nahay ba nang nahay ba ilang gyaro ha? Sikra ba nang na? Tam na lay. Ado din nang nangametat lagi nang agtumetat lagi nang. Tau ka na dumay na kasi eh. Dumay taro ka no. Nang kari pa amin no haro ato kay dorage. Nusinara kay dorage. Ado yung mabani lohong to piro. Yari! Later to that na biduga. Okay, Didi. Wait and watch. Ay nagkidorage mo. Nang kidodo ba? Nang kidodo ba? Ay hindi manong ganangin na sano paga ako gi may bagi masano pigalong bitraba. Nang ni nang ginawa ni nang ginasano pa ni no om se pulak ay na layong na pusalaga ni saniro hoy ba dumain ni
tawag man ni tao to di ba kaya No, adu matadi to bigano. Adu matadi to bigano. Ako'y punsi yam na saang ningi ko. Adu matadi to bigano. Ado di hayo nang hayeng makluhong bigatra mabani to. Ay kan bagi matambiyo ay nga kan tige. No, I don't have time. No other matam say ay pining dia ba kay ginhapati ay toman zeri yung udo ni. Ispili. Pada itu tinang ay nakakasi yaning drabadina noy hatuge. No. Hoy, yarke, hayeng ba ay luhong binani mabani. Okay, today, bye. Good night, sweet dreams, a baby. Nang nasa mo supong pay. Hatuge. Bye. Good night, sweet dreams. Ibungo zombie. ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯩꯕꯒ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯨꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯏꯍꯜꯂꯒꯦꯗꯅ꯫ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯄꯩꯕꯤ ꯄꯩꯔꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ꯫